Hello guys, so natayayon guys, RUSI nga 150. So andaw tadi guys, tresera nga gear. So mukuha na daw ni siya guys, mulagarat na tresera niya. So muna trabaho na to guys, itong overhaulon. So muna tagya guys, kung amigong gwapo. So muna ito ngayon guys, RUSI 150. So, i-down sa namang makina ni guys. Okay guys, natanggal ang makina guys. So bungkagon sana mo guys. Okay guys, so natanggal na namang cover guys. So nanay balas din nakasulod ni guys. So gibinuangan daw ni siya. Binuangan daw niya motor, nanay balas. Gisudlan daw ni balas yung motor guys. Balas. Balasan niyo yan dagan na oh. So okay guys, so nadiri ang kuhan guys, out guys, yang gear. So napangag na yang gear guys. So ang mga balas guys, nasulod guys. Ay mga bato nga gagmay. So gibinuangan gini yang motor guys. Binuangan daw siyang silingan, pero wasa kabalog pinsa. So bungkag sa guys. So okay guys, so managhinlo. So ato sa simbolo niya mga gear guys.
Tapat sa mga mo sa lablay. Wait. Amo mga kuhan. Slip to. Muna ikrang.
guys, so manatong kuan guys, overhaul. So muna na siya guys. So ato sa tao dito guys. So okay guys, so manatong trabaho guys. Humana, so gipandar na mo guys. So okay guys, so testingan sa pagpadagan guys. Sama daw, okay daw? So okay guys, so okay na daw. So thank you guys.